Chris, na ulay na gani may kay katong suspension pag gani agi. Di ba gud pwede day nga panuron kay i-check pa manggod ng mga building. Gani nya dili pud mi maka-duty kung wala may sa inyo. Ano lagi na basta mauma na sila ron Ay nya. lang kay stress. Na bahabe kay gabi eh. Dili ay lang kay stress ba kay na may stress ka magasakit niya ka simba ko. Wala man. Ampura. Ilang giyan jud ay pinakakusugday. Gani. Kusog naman gani diri ug unsa na lang didto. Sabot ta diri gabi day. Ang dugaya lagi. Mura lagi ag kaning salugan ni kanang mura lag Nagaduyan. nahumok. Oh, dili mura gay na. Ah, mura na siya na imong ano ba? Duyan. Lapok nga. Oh, clay. Luoy kay te kay napay go simulation gabi sa eskwelahan. Yun yan, ang Last sa gis. Naundang na lang kay tungod sa linog. kusugaton niya bagyo pa dyan gabi. Ay, kusugulan. Ni si Zaydin pag yun kina sa eskwelahan. Noon sa kuno Kay sila. ako, ga-simulation pa siya, bago pa siya nahuman ato. Kunya ang eskwelahan kuno kay grabe kuno ma-feel good nimo kay second floor ba yato. Samot na. Nyaya Kaya pag ma-feel kuno makuon. gabi na kuha ko natug na nang gawas mi kay nang gawas man sila ti daday kay na may nagpuso nga na tsunami nya among gitan-aw ang dagat. Nga ko natug, wadyo ko natug, sige na Si ko barbarog, nangatulog na lang may kay kape na kaayog. Ay, dagan man kung fake news, nabala ka po din noon ning Mika kay imong mga sabi niya lati, ang uslub ti na na kuno. Dawa. Mauna kay wala may reading comprehension. Basta makakita na sila nga kabutang nga tsunami alert, tsunami gyud mismo ang mahitabo. Di ra ba jud? nang wadyo ko Ano ra siya, minor sea level disturbances kanang mutaas gamay ag dagat mga 1 meter na ba? nya pag kuan Mo ingon. pagkasikaso na diag imong pamahaw kay buon og ganang maoki-uki na mo anak ko diha ang mag-duty na ka. Walang kang ubanan. Hindi pa ubanan man ka ni mami. Dili pa diyon kanang whole week ka mag-uban nimo kanang magluto ra ko diha. Gani. Magluto ra ko kanang yung naguli di mo na nakipagkaon ba mga 2 days na. Nya muli ra pud ko. Gani kina. Awan niya mo hang bibi oh. Wala jibi tugtug na nini sa kay kuan man. Wala laging gisipon lagi. Yan, hindi na hinuna sa gamay na gamay nga na, bawasan og gamay yun. Wala mi kay tugdan ni kay nagmonitor mi kay maghilak man. Karon nakatug na siya. Naghilak na siya kay naglisod na siya ginawa siya hang sipon. Mura man ni siyang mama rubi niya siponon hay sa inuson. Kumplituhan dyan na namo nagaps na siya kuan vitamins kani vitamins man ni sa katong usa na katong munmun kitkat minmin yan na sa mga eye drop na siya kaya magkuan siyang mata lagi dako pud og agi si kuan mambi si Jewel kaya laging ipauna ning mga bandang dapit sa bintana ba kaya ro may skimkutan ni kay di man kuno pwede iskimkutan og kanang basa pa kinanglan pa og gahon jud kuno taman so manihang na buhat dako-dako usag na agi nahapit na gali humandari di taon sa tasa bantam inom tubig Sa kay baso atong pa mo vitamins ba? ngayon na siya basta gutom na siya mana mo bibi piri guys oh. Kay pagita na nga kay luoy. Dili yung pagkita na ng baby. Dali na, og na. Dali kayo mag-lakaw tayo Diyos kawas, bi. Kung ikaw yun si mami. Salamat kayo, mami. Sa mantan sad, manta karon mami. Kay daghan man kayong mga need og help, mami, sa bugo. Paayo, baby, ha? Palangga man na ni mama na mong piri.
Piri kay nayayay man. Dapat na mahumalagi mo kwarto manggi. Outruhan pa na. Mga first coating pa. Second coating na eh. Ano first coating? Katusikan na to. First coating na dito. 1.8 ngayon nga na. Palit ko ani. Huro to pinalit nimo. Sige na i-reserve na ko. Pila man ito gipalit? Gani ha? Pila gipalit nila di ay? Duha. Kaya na yan siya, hindi na makaya na. So, palitan ko dun yung bagong vitamins. Putakan ka pa kayo mga traba. Aray. Dahil yung pa ako lagi niya. Wala lagi dante. Wala na. Wala na. Wala na nga eh. Di man pwede niyang... Dili man baliktad man imong pagkuy-kuy. Pangita niya spiri, asa na spiri. Nabura ba na spiri, di mo. Ang na, di tabang. Tikas mo na. Tabang. Ay, sus. Daang. Saan ang tagabitan ni Dante? O di abi. Sila ka ni mo tiil ron. Diri, dante, diri. Abi, hamay sabi. Naman ni Ron. Hindi na kayo hapon na. Tara dante oh. Oh, di. Ah, sige. Ano, suko man. Bibi. Ay, dito ginay-hinay dito pa ha. Pa ako na niya. Babay na. Dili na. Lagi siya pero. Kaya yung flowers yung ibabaw yung flowers. Buka naglain. Sa lalom na. Nawa na siya guys oh. Di siya masugot nga ilubong si Perry. Bali man na imo dante. Dili lagi oh. Dili oh. Na, tabang lagi siya. Unsa naman ang baliktad lagi ng imong pagkakha dito pa dong na. Agi na unsa man na siya oy. Dili ka. Bye bye Perry. Bye. Na. Malagi na kon. Tungin na sa kuan. Ayan ang kukuyon. Dante, dali na. Dali. Mingaw, guys. Ang pinangga nga. Perry. Amo dyan itong giampingan, guys. Kay kung ano itong iringa ka ng nailahi ba. Hindi dyan makayanan kay baby pa niya. Nanisipon. Gawas na ni kay makita ni namo din sa sud maalala namo sige. Wala na si Perry. Wala na si Perry. Wala na. Wala na si Perry. Dalikit ka tali. Wala na. Mga to guys, grabe sakita dyan yung wadang taog alaga. Nagkumplituhan pa din na namo na nanay mga vitamins na yung tambal niya amo dyan kung ano ni kulog distrusan dyan namo siya kay para laging ma-survive yung dyan makaya. So makarelate na ni guys ang mga cat lover dyan mga lover dyan ang makarelate na ni guys basig na yung nga gahilak-hilak nga ang kamo kayo mawadan og kuan sakit kayo guys kanang buhaton bitaw nimo ang tanan ba para lang survive
Palitan pa din ako sa mga unsa-unsa diha para lang buhi. Update dito sa kuan guys. Nilang mga nabuhat. Manilang nabuhat mambi na kuan na ni Edwin ang imuhang kwarto na skim kota na. So sa kwarto di ay mahurot kuan. Duha kay ngana kay first coating pa man ni. Utruhan pa man ni siya. So among gipalit trabay ngana kay pila na to 15 ra ka. Salamat kay kadyo Mambi niya. Salamat kadyo Mambi kay kuan kanang si Mambi. Ang tabang siya dito guys sa Bugo. Nasay tabangan dito mga nasalanta nga nawad ang bahay. Grabing kaabutan kadyo ni Mambi kay diyang nahansag mga tabangan dito sa Bugo. Salamat kadyo Mambi. Kay ako lang siguro po daghan siguro po ko og kwarta. Di ko mag duha-duhag tabang dito sa mga nasalanta bitaw sa kuan linog. Kay nga nang makahilak bitaw ka guys nga kuan. Nga maganahuna ka nga ayun gali ang hona nga ako sa taning ipa-stop ba kay ato sa lamang itabang sa taga-Bugo niya. Di man ipa-stop ni Mambi ni. Pero nanguntak si Mambi dito mga makontak dito sa Bugo tabuilan sa daan bantayan ug kisa ijang bangan didto. Unsa guys, nang pilakadlaw ko way vlog kay kuan. Nagatiman lagi ko ni Perry kay si Perry lagi kanang nakuan. Sukad sa paglinog guys si Perry, isamot man nagijang sakit. So ang i-update day guys kanang niana din sa dari sa kwarto ni Crystal ang nagkuan. Nana sa dari ga basig karon lawas sa bado naman basinog ka ng di pa bihapon na diyan mahuman kay ahong gi nanawag diyang agi. So sa kwarto murag tuluman ka adlaw before mahuman magkabit. Kani duha ka semana. Pero gamay na lang guys kay nagsugod naman og skim coat. So atong pasalamatan si Mambi guys kay di ra kami ang ijang itabangan guys. Tabang pud siya sa mga nasalanta sa linog. Salamat kadyo Mambi. Bubuan ta si Mambi og daghang kadyong grasya sa Ginoo kay malagi na guys. Bisag kinsa man dyan guys masakitan ta magtan-aw atong mga bata mga unsa diha nang mga bata nang higda na naman sila sa gawas. Nihang tsura sang naong guys na nabingi na. Kuan ka nang nag-inom ko na ning wachichaw. Wachichaw na guys kada buntag mainom ko na ni. Okay. Mo na siya yung imnon mo raman nagid sag pait-pait. So ang gitawag na ning wachichaw kuan siya kanang murag balbas busa ba na. So i-search na ninyo guys sa kuan. I-search ninyo sa Google guys. Daghan kadyo na siya og kanang benefits. Mo ipakitaan. So nga na siya guys. Walang maghahang mata guys kay malagi na namatay si Perry. Grabe siya nang hinila. So mo ni siya gitawag og balbas pusa. Mo ni siya wachichaw. Daghan ni kadyo sa natambalan UTI mga kanang kidney nga na manis jayang naggiliraan pa doon dito kay say mahuddan ko ganang udot ba manang hadin na sang gidagana na pagitug suka. Yeah guys na pinisingan na des gawas so sugawat na laman mi sa kanang magsukod sa bintana kay before sila mo nga ni kanang mahumanan na si Jawgis kimukot ang bintana pero ang kwarto ni Mambi na kimkuta naman. So magidan nga ipauna ni mga ingani ba sa kuan ba ano. Diya sa tao day ko ni Guaps Bitani ya sa Germany. Salamat kadyo sa imong pag-always nga pangamusta na mo dari labi na pag-support sa imong kanunay pagkuan na mo pangamusta. Salamat kadyo. Salamat kadyo Mambi.
Salamat kay kuan. Malagi na guys si Mambi. Tabang sa dito sa mga nasalanta kay napud siya mga kuan dito ba. Mga anak ko no sa classmate. Diya. Pasensya na dahil sa katong naingingan diha nga kuan. Vlogger ko no kun sa pwede ra ko no mga tugtabang sa mga kuan, mga followers na kay bawo na nang mga followers guys, hindi na kinahanglan ta mga tugtabang ug katong mga tao nga nay malumo kasing-kasing, pwede ra sila mo direkta didto og kuan. Mo direkta ra sila og hatag, pwede ra jud nga na. Di na kinahanglan nga ato pang pa social media ug kanang ganahan jud ta nga motabang. Nawa si Mambi wala na siya sa Facebook. Wala din na siya tig-post-post sa mga Facebook. Pusa na siya motabang guys. Salamat ka jud Mambi. Kay sobra ka good heart kaya jud si Mambi. Sa pagkatinungod jud guys. Bisag kinsa katuig ang mga kauban nga ning ari-dari guys. Mingon jud na super kayo si Mambi ka matinabangan. Iyang mga diyang mga katabang or di man niya matawag og katabang kay iya naman ginong pamilya. Diyang gituring niya pamilya ang mga maid, mga tagbantay siya mga bay. Iya nang gituring og igsuon. Manang ako isa kong gituring og anak. Kami gi-adapt nami manang adyo mo ka pangbas nga yun nga surti kanang ipahimuan mig bay. Si Mambi moari na diri puhon. Ari na siya dari magbakasyon kay ganahan ko nga mabawi ko ni ba. Buhon maloy Ginoo. So wala ko'y mga vlog mga Disney agi kay malisugod sa paglino guys, wa ko'y vlog. Ako ganahay mag-vlog kay kana laging stress kadto ko. Stress ko kadto sa mga makakita ko na sa newsfeed. Di man ko showing nga magsigig post Facebook sa mga kuan, di man ko tig sa di man ko tig share kay makuan ko. Sakitan ko magtan-aw sa mga katong mga inahan gali nga inahan ray nabilin yang mga anak na namatay nga na ba, murag sakitan kadto ko ba. Murag halos di ako may di makamubon nga na ba. Mahinagto ko nga ug hangan na og sa kita pa bay na kuan ba kanang kitay na iguing ato susun sa ka ano nga na magdagan-dagan tas kalsada kay magwata sa mga naimuhatag nga na manang karon bihambol jud ta di ta dapat kanang patay dapat nga ikapanghambog manang marag gisingil na ta sa mga kuan siguro guys sa Ginoo nga daghan nakadyo mga katalagban tungod ng mga may mga bastos nga nasa social media, may mga gahubo-hubo nga na ba. Kanang wa nay taring ag mga tao ron. Di man pwede yung tanan ay iban nga magbinasto sa social media nga na ba. Diyan na iban nga Diyos nun kunuhay pero ang mga baba murag narag pamantay sa mga tao nga na ba kanang murag wa na sa lugar. So ara pa ning gisulti guys kay wala lagi ko'y vlog lagi. Kay gahapon tibok adlaw ga bantay jud ko ni Perry. Kay sini ko lang itag tambal. Salamat kay kadyo ni Gops Bitani. Ngitag tambal si Janja. Nato na ato'y tambal gipainom namo mato siguro basig di na jud kaya ni guys kay mura man gud siya kanang gi naay murag mga nanggawas yang danggan bitaw mga sipon. Manang daan na dyan to siya pagkuha na mo dari nando sa sipon kay irahan na dito kung inahan na na sipon ba magdaan na tun dyan amo na lamang gi hinahinayan lagi tamo itong tambal para mawara gisubsuban na mo ni Nicole siya nang ipausok-usukan ba butang sila mo ng paaso-aso bita parang mo gawas to yung sipon sus wala dyan makaya guys kay baby pa manggod siya. Walang stress kago ko. Nahila ko kay makadungog pa ko sa dihang ma nga na magud ma nagabuntag manggud kay magud to siya nya say ang balidion nga na. Manang hilak jud ko kay mura na tug bibi namo ba kanang
nagabuntag sa gabi ganahan sa mo didi mana siya ba mo nagabi galin damguhan na mama naman po si Perry manang ang mga relate ra jud dani guys kana ra jud maka nag-alaga og mga iring og iro para jud na maka relate kay na may muban nga nganong hilak-hilakan ra kun na mga irog iring iro ra kuno na. So ang iro ug iring guys mura po nagkasing-kasing sa tao mas maado pa kayo ng mga iro ug mga iring kay mulab na nato guys. Manang grabe ka sakit. Pero wa man koy nahimo kay kuha naman sa Ginoo. Man na siyang gilubong. So maura to guys kanang i-update ra ko gamay dani among kuan. Basta before lagi ni siya mag November dapat humana jud ni makabit na ning tanan. Ang among pultahan guys mahuman to mga October 16 pa nga na kay amo magigan to. Mahuman to mambi po mga October 16 kay mamigingan sa Tag-iya. Kaya daghan kadto mga nakapila dadto. Oh, now guys stress kadto. Grabe ka stress. Super stress kay wa pa jud ko nakatugay sa time nga linog di pa ko makamubuon ba kay may time nga mo inaghigda na mo mura man ko kanang giduyan pa. Kay naman day murag mga aftershock pa niya ni last jud murag hapon man sultos gabi nga nakaramdam jud ko ba. Kay magsige pa man naglihok ning kuan manang murag kog mabuang. Mga na nga was crystal dari nga na ja. Crystal guys di man jud tumuuli kay nagsugod na siya og duty sa provincial. Kuan na sa dito sugod na sila og kanang murag na murag tawag anak practicing ba na sa tawag anak kuan na sila kanang adto siya sa na-assign sa murag magpaanak og kuan ba mga magpaanak kanja mag-inject sa mga baby nga na. So maro to guys kanang sinsya na jud mo nga koy upload pati sa Facebook ako upload kay wala blanco jud ko guys sa tanan sa sobrang kadaghan og trabaho niya wala pa kay mga daghan kadto ginahuna pa yung mga kasuhon ring mga panday nga na. So amping ug ampo tang tanan guys mara jud na atahang susi sa atong kinabuhi guys manang ampo ra jud ta ang Ginoo ra jay magbuot sa tanan di nato pwedeng kitay magbuot ang Ginoo jay ang magbuot. Maning ang Ginoo ra pinagbuot ning tanan guys manang love yun yung tanan og amping ug ampo ta.